Mahal naman kayo dong. Lagi sir, tutubon sa lagi sir. Yeah, Bisaya flow. Kinabuhi lisod pero padayon ta bro. Walay atrasan, diskarte ra. Sugdan sa gamay pero dako plano. Buy sa usahay nipis pero tasang pangandoy nako. Di ko mahadlok kung mapildi sa laban kay kabalo. Collection ratanan sa negosyo, try din og sa uman at trabaho. Init sa adlaw pero focus sa target ko. Kung mapandol bangon dayon di magdrama. Kayang tinuod nga hasla digod mo sa renda basta-basta. Walay instant sa kalampusan. Puhunan kay kugi o pasensya. Bisang ginagmay basta padayon. Muabot ra gyud ang grasya. Diskarte ra, padayon lang bisan kapoy na. Laban gihapon, hinay man basta sigurado. Madadora ta sa panahon. Diskarte ra, ayaw kahadlok bisan lisod. Ayaw undan. Kung magpabiling ka sa dalan, makabot ra gyud ang kada ugan. Nagtan-awang uban, nagaduda sa plano. Pero wa sila kabalo sa akong giagag ng kalbaryo. Gabi maghuna-huna unsaon pag-asenso. Ug masayo, bangon para sa progreso. Crypto man o farming parehas na prinsipyo. Risk na apirmi pero nasa reward sigurado. Importante disiplina o klaro ang direksyon. Kayang focus maudyod ang number one nga weapon. Nalay shortcut sa tinud nga kwarta. Pugi ug diskarte, maugyod ang arma. Bisan ginagmay basta concept ka, makita mo ang resulta. Diskarte ra, padayon lang bisan kapoy na. Laban gihapon, hinay man basta sigurado. Madadora ta sa panahon. Diskarte ra, ayaw kahadlok bisan lisod. Ayaw undan. Kung magpabiling ka sa dalan, makapotra gyud ang kada ugan. Diskarte ra, padayon lang bisan kapoy na. Laban gihapon, ang importante wa ka ni give up. Kaya kalampusan mo abot ra unya.